Curious lang po ko Sir Ray ba, unsa imong baruganan pod atong giingon nila nga ang mga online games ang root cause o ang usa sa mga root cause nganong nahimo o mahimong violente ang usa ka bata, sir. Unsa imong baruganan, unsa imong reaction na opinion about an? Mo lagi na kung si makita sa mga kabatan-unan ba normalize na po nila ba ang kilang tawag na to ng mga kultura sa violence ito gani ang mga impunity nga naa sa madungog nila makita nila sa even in official no kay karon kung mahimo the account the officer or the official nga dapat kuan accountable siya dapat kay kung nga na muana ang bata ay si kuan man ni si kurakot wala man lagi na priso pwede di gihapon no maawat. Aside pa na no nga madungagan pa yun sa ilahang natanawan nga mga video games mga online games o kaning gitawag na uban pang mga activities sa social media. So sa imo sir, pabor ka nga i-ban ning mga violent video games para sa imuha? Yung palagi daw ni Kualagi daw ni Katrina Gray in the moderate lang daw. In the moderate lang daw ang pagkuhan kay. Of course, mo lagi na usahay, there's so many ways and factors we have to consider. Kung seryoso jud ang gobyerno sa gitawag nato pagban aning gitawag nato nga mga mobile or mga online games nga mao daw kunuhay o mao daw ang nagahatag og impluwensya sa pagunguna o paglihok sa tuwa kabatan-unan tan-awon to subayon nato napita karon ang hinungdan o gat hinungdan nagpud gihapon. So again, we would like to request every one of us. Again, I would like to stand nga it takes a village to raise the child. Ayan, it all boils down nga tun-an gyud pag-ayo. Kung unsa may mga kabaguhan, unsa may mga amendment nga buhaton sa balaod or sa pagban sa mga influential, kumbaga gitawag nga influential sa kabatan-unan.